Given jam no nga how do confident kay ka mo English, nagtuo ka sa imong kaugalingon nga bright kaayo ka. Pero ang katawhan gani jam, dili gyud ma-convince nga bright ka kay nagmata sila sa kamatuoran. Unya ang imong gipangyaw-yaw ipaagi nimo og English kay aron convincing pero mali. Kay ang imong English jam, ang imong topic walay unod, walay thought. Empty kaayo, murag yung lata ka empty. Nga banha kaayo, mauna jam. Mali ka. Kay ang katawhan basin dili hawd mo English, pero nakabalo sila sa kamatuoran. Kung unsay tinuod nga mga panghitabo, mauna nga dili na nimo sila malinglang sa imuhang English. Basin pa siguro gamitan nimog accent ang imong English, no? Pero dili gyud ma-convince jam ang tanan. Nahimo karang syungaers kay ikaw ra gyud ang nagtuo sa imong kagalingon nga bright ka. Pero walay unod ang imong mga gipang storya. Ah!